Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Naglab asiro guys oh. Atong makita. Ang nanagat ron si Alvin, si Aladdin, si Alex, si Bert Junior. Namaod pa man oy. Ha? Namaod pa. Namaod. Na nadagsang kahoy. Tangapi na! Hey! Wak managat si Bert Senior guys. Kay dili pa de andam iyang mga tiil kay nako og makalawd na si Jan. Ag iya de kunong tiil. Iya kunong i-diskanso usa kay labong wa na muhubad. Kusig ma binat. Day! Pasakya ko, Day! Bert! Ah, Bert! Stula. Ha? Kamay sa pasakya sa kuana, be! Mutabo ko anak. Ha? Naisda ni mo? Naisda ni mo? Mutabo ko ato bi. Naisla ni mo? Mutungtong ko ane? Yari. Allah. Daghan ba lagi ng paon ni mo ane? Budya mo isda ni mo? Ana ade ay? Hinoo. Para mo ko ano kabra. Dali. Dali. Ang kawan. Bawdan. Balod. Imas birtug sakay lawan anak. Kaya kung di mo sugot o patabukon ka. Apikihad dyan mo sakayan doy ay. Lagi apiki lihok-lihok. Wa na hilain.
Ih, sige, sige, sige. Ang hawiran. Ang hawiran. Jangan. 4. Cinco. Ah? Cinco dos. Cinco dos. Oh. Ito na naman eh. Kuang, one part kuha adoy. Sige, sige. Oh, satu pa pila man. Kay kadkan. Ano na ka mahuwat ko nila? Asa na maron? Si Bert, wa mulaon ba? To yang pinanan? Oh, jadi sa lagi niya ihumol yang tiil kay labong pa ni kupos na. Karon naman yung bunta ganang kadlaw linaw man. Ora si Upaw. Oh, tuwa sila tanan. Si Birto wa. Ah? Takapanudlay guys kay ni diretso lang kog kabuk. Kay diha nagahong ang anak. Kaya pakuha na laman ko. Sakay lang ko sakyanan. Ah, si Junior yang apo. To sinyang man to ah. Namukot lagi. Namukot. Hala. Hala. Dag. Ha? Wa managat. Niuli na. Inggatan duha.
Sa anduha oh. Bawd na sila. Di, ato mo dyan sila dunggo ato. Ito ilang luyo. Oh. Ha? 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 Luya. Ato malay dunggo sa luyo sa bahay. Kay lisod ba na ani kay... Di, bawd na oh. Mudakdak ng bato. Oh. Ha? Si Alvin at si Alex. O si Aladdin. Ako. Sama yung bago na yung Tiosle. Dugay na ni. Ano nang balik? Akong balik kay nga bungig akong maghangad lagi ko ni Antiosa ba? Ay, oo, pwede wa maakuan siguro. Oh, wa makuan. Mm. Yung balik yung sama. Di sukod ba na ho pin? Ang sukod ni nga order ni. Di order ni. Ang dua ka buo kay 600 ba to? Ano niya wa maakuan. Diyan. Abot ng pilang tuig. Di bago pa na panito igi. Kanang di lagi na iura no angay ra ni maglakaw. Diya ka na nga gupi mag nga gupi naman ang ubang antios na ho di. Mo na lisod og dungguanan ana. Lisod dilang dungguanan ana. Ubawd manggon. Nabaw. Why noy bato pero kuan lang bawd. San Pedro ani linaw ni. Bawd na una. Lumak yung taom.
Dahan ba? Oh, si Alvin gani kay waka da. Babayo si Alvin. Sana kay gama ning Alex nang bahaw ra ba ni? Di mo sakpan haplos. Pasakya sa ko kay di na ko pasakyo ni Alvin, Alex. Amo balik na. Oh, sige, okay ra. Nilapos mo siyang Umar. Nilapos si Alex at tong iyang ilang lorito. Na ba kay kuha ato na? Silurito. No, sila ng lorit. Naluro na to? Sila may gadaan ng panagat ni Umar. Kaumad na. Ano mo nang kuha no? Kukot pang tulingan. Baw ka ha. Baw pilay palit anan. Dako man ang kantidara no? Oy, kamaya ko ari ay. Wa, bahaw man ni Godpin, mga pilang adlaw na ni ilang bahaw. Wa kay baligya? Awa de ay. Bahaw mo god. Ha? Tulur ka buok? Susiluoya. Ay, malaparuhan ka. Ito daan. Aray. Wa day ayo pen. Bahaw manggod. Wa day ayo day nooning panagata ron. Si Alvin bita kawa kabaligya. Mana banget? Oh lagi. Unos pod. Dili ta ka pormarog panagat. Pero dia kabar to gamay kay diha. Inggatan. Uy. Ay. Dagan koy. Hai. Bang. Lagyan mo ka ba? Tres media ba to? Oo. Tres media? Wa manugkad. Sog. Oy. Wa joy ayo.
Parang muutan yung pagpanagata di ay. Paano mo ko'y paglurang sa bagyo di sug. Oh, pasensya na mo guys, ug bara po'y lingaw nato karong adlaw. Ug ako mingon guys. Bye-bye.